Ang klase sa nahigugma, kita tanan lain-lain. Ang uban maninood, ang uban mamasin. Ang uban magkatawa sa kahimuot. Ang uban maghila kay gibiyaan sa way puangod. Naitaw ko mahigugma ihatag niya ang tanan. Maskin wala na'y kwarta, mangutang aron siya malibrihan. Maski nagpula na ang grado sa eskwelahan, mo absent jud kay ang mansari dapat jud andaman. Maskin ikapila na gibulagan, luthan jud aron ikaw balikan. Napoy mga tao nga mahigugma sa hilom, maskin nasakitan na tuara sa kwarto gaurong. Maskin giaway na di mo balos kay ang tanang istorya gipaningkamutan og tigom. Maskin kahilako na punggan jud ang luha, basin kalagot lang ang iyang bation. Agay kapait! Napoy mga tao nga hasta inutang mahigugma, maski na ay kwarta dili jud gastuhon, tigumon para sa maayong kaugmaon. Maskin gakutoy na ang tiyan, di jud mukaon, kay basi walay ilibre sa first anniversary nila. Kapanahunan na naman ng paglalambingan, at kasama kitang mamasyal sa kung saan.